Mga Salmo 88. O Ginoo nga akong Dios, akong manluluwas, nagsangpit ako kanimo sa tibok adlaw ug sa tibok gabii miduol ako kanimo. Dungga in taon ang akong pag-ampo ug pamatia ang akong tuaw sa pagpakitabang. Labihan kadaghan ang kalisdanan nga bidangat kanako ug ako hapit na mamatay. Sama ako sa uban nga himalatyon na ug wala na ako'y umoy. Gipasagdan mo ako uban sa mga patay, sama ako sa mga gipatay nga nagbuy-od sa ilang lubnganan. Nga imo nang gikalimtan sa hingpit ug dili na nimo tabangan. Gitambog mo ako sa kahiladman ngadto sa labing mangitngit ug lalom nga gahom. Gisakitan ako sa imong kasuko ug naluka pa ako ilalom sa imong mga balod. Gipasalikway mo ako sa akong mga higala, gihimo mo akong makahahadlok ngadto kanila. Wala na ako'y kalutsan ug dili na makalayas, ug luya na ang akong mga mata tungod sa pag-antos. O Ginoo, sa tibok adlaw nagsangpit ako kanimo, o gibayaw ko ang akong kamot sa akong pag-ampo. Maghimo kabag mga milagro alang sa mga patay, mubangon pa ba sila o magdayeg kanimo? Gisgutan bandidto sa lubnganan ang makanunayon mong gugma o ang imong pagkamaunungon didto sa dapit sa kalaglagan? Makita ba ang imong mga milagro didto sa dapit nga mangitngit o ang imong kaayo didto sa yuta sa mga hinikalimtan? O Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, matag buntag nagampo ako. Nganong gisalikway mo man ako, o Ginoo? Nganong dili ka man magpakita kanako? Sukad sa akong pagkabata, nagantos ako o hapit na mamatay. Naugtas na ako sa kabugat sa imong mga silot. Ang mapintas mong kasuko, midat-og kanako og nalaglag ako sa makalilisang mong mga atake. Tibuok adlaw gilibutan nila ako sama sa baha, o midot-dot sila kanako gikan sa tanang dapit. Gipasalikway mo ako bisan gani sa labing suod kong mga higala, o ang kangit-ngit mauray akong kauban.